Bukid check. So what's up ketchup? So karon guys, na sa bukid kay naglamam saka sa iyo globe. Botong. Di mo tagkuhan ni guys no kay paliton mo kani sinyo at mo ay ngawat ra sa inyo. So maglamam kuan binukid nga lama botong. Alright, so labay na 77 no. Mura na guys ang naginusarang bus dire sa mong labay. Nilunod na ang sabaw ni Manoy. First by step ID. Tutorial na yan saan pagkuhan. Pag lamaw. By step. Step. Buangan pa ni Mel. Buangan pa again. Gamay, sabaw. Condense. Naisagol na mo guys. May lingaw sa bukid, layo may tindahan. Oh, maglamaw na lang kay. Pero bre ragot. Tagay. Siyempre, oh. Bawal magtagay res bukid kay mga positive mga tao ra. Positive ay porta. So, mga gagaw na nanonood kauban na guys. Muna sila guys. Si Manoy guys. Kita na siya bayad guys. Si guys, si Remar guys. Pas-pas na siya makos-kos guys. Kos-kos guys. Tutorial na siya. Second step, mungkin na first step kayo. Ang first step. May first step, may second step. Mura na TikTok na yun, dagang steps. Oh, busy na sila. Kita na eh. Dendo yan lang yapon kay injured pag yapon tote. Patamaw lang yan. Alright. Nanay kami nga sa bukid guys. May bisita guys. Bawal mo inom na bayad. Ay butong bawal mo inom nilaling na bayad. Hi sa nilaling sa vlog. Hi sa ba sa vlog. Hi sa lagi sa vlog. Ha? Hi sa. Oh, upload ko na Twitter, Google. Pag mask i-upload di kas Google. Minom ko na sila laling oy. Sabo. Kaya. Cinco, 30 naman po niya itong syudad. Usan ang gipunggo ito. Ba timing lagi sa pagkabot mo, okay. Maya. Balik ka rin ba? Ug mahapit rin maman pag dag biskwit kay to isagol. Bugat ka na ako ano. Meron kaming kalibin. Gamay ra dito kung ilaga. Carbon loady. Kaya kilibot daw. Dunga daw. Buskin chin. Yo, buskin chin no. Na kontrang Casimiro parang. Oh, wasi. Lama buskin chin no. Parang Casimiro. Pero kas arap pikir parag-parag na. Ang sarap mo to kan si katong pagara ini kon mga Gawas na. Rep na. Rep murag namatay nang rep na. Ba? kanirep na din. Hotel mga usaman. Hindi ka na nito. Buo si Pamartaan na dito pala ito. Buskin chin. Kau ka buskin chin. Buskin chin. Tara buskin chin nga original lo. Lakaw. Buskin chin. Orang Milo. Ya buskin chin no. Suga kurang buskin chin no. Kadang buskin chin. Distant buskin chin no. Ano daw pas-pas. Yan mo nga suke. Minsan bro ko alaman bro. Hindi ka tagag sukle. Yan na mo daw. Oy, kinsa ko nos buskin chin way alam mo gusto. Okay lang buskin chin dai. Wow. Di ka TikTok man gud. Delete to TikTok na kay. Buskin chin nas patay mo patay. Ilunod naman na inyong luwag. Di na vitamins na inas buskin chin.